Good morning mga kasyargaw. Maayong buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Daghang salamat mga kasyargaw. Good morning. Good morning. Good morning. Happy birthday usab sa tanang nag-birthday karon. Adlaw karon nga Sabado mga kasyargaw, pizza 21 na sa bulan sa Nobyembre. Magandang umaga po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga commenters, atong mga reactors o atong mga viewers. Good morning po kaninyong tanan. Good morning Siargao, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat, magandang umaga po. Ani nasab kita sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasud Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Shout out sa Roboca o Morillo family. Salamat po. Magandang umaga. Gikan na kang Frelin Estrella. Salamat. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Rudy Lungos Borja Jr. Salamat po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Karen Forcadilla. Salamat po. Magandang umaga. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Ang atong kahimtang sa panahon, atong pagasayron, pinaagi na ni DOST Weather Specialist Ariela Rojas. Good news pa rin sapagkat wala pa tayong binabantayang bagyo or sama ng panahon na posibleng mabuo o makaapekto sa loob ng Philippine Area of Responsibility in the next 3 to 5 days. Patuloy pa rin umiiral itong northeast monsoon or hanging amihan at nakakaapekto dyan sa may dulong hilagang bahagi ng Luzon. Samantala, mapapansin natin sa ating satellite animation na medyo konti lang po yung lugar sa Pilipinas na may nararanasang mga pag-uulap at mga localized thunderstorms po yan. Makikita natin na halos wala pong kaulapan ang malaking bahagi ng ating bansa. Pero magbantay pa rin po dahil sa hapon at sa gabi ay mas mataas itong mga localized thunderstorms. Generally, mainit din po at malinsangang panahon ang iiral sa buong Visayas at sa buong Mindanao. Muli, mas mataas ang tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng thunderstorms sa hapon at sa gabi, November 21, araw po ng Sabado. Ang forecast maximum temperature sa Cebu, Iloilo at Tacloban, 32 degrees Celsius, samantalang sa Cagayan de Oro at Davao, 33 degrees Celsius at sa Zamboanga City, 34 degrees Celsius. O kana mga kasyargaw, ang atong kahimtang sa panahon gikan na mismo sa DOST Weather Specialist nga si Ariel Rojas mga kasyargaw. Maaliwalas gihapon mga kasyargaw ang atong kahimtang sa panahon, ang atong nasinating nga pag-ulan mga kasyargaw dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte tungod kini sa mga localized thunderstorms lamang mga kasyargaw o ang mga pulo-pulo nga pag-ulan sulod sa usa ka lugar mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po. Good morning, happy viewing po sa tanang viewers nato karon watching from Bayugan City, gikan na kang Valerie Cabrera. Salamat po, magandang umaga. Good morning Siargao, good morning Surigao City, sa akong mga agaw dyan sa Surigao o sa tanang nakaila sa ako diha. O good morning Kuya G. Salamat gikan na kang Beverly Ferrol. Salamat po. Magandang umaga. Good morning. Good morning, Kuya G. Good morning. San Benito. Gikan na kang April
Berluan. Salamat po, Borlao. Salamat, magandang umaga. Good morning, Kuya G, watching from General Luna. Shoutout ko sa tanang taga Siargao. Morning natong tanan, mga ka-Siargao. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa ato nga mga viewers din ha sa General Luna, sa San Benito o guban pang bahin din hina sa atong isla sa Siargao. Ilabi na mga ka-Siargao sa San Isidro. Good morning po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Salamat sa inyong suporta karon, mga ka-Siargao. Good morning, gikan na kang Rex. Nga pala, sa pinakaunang bahin sa mga balita nato karong buntaga, mga ka-Siargao, quarantine sa misulod o musulod o mubalik sa General Luna, dili na required, mga ka-Siargao. Gawas kung ingon nga tubag karon sa pronouncement sa provincial government sa pag-abli sa provincial borders sa Surigao del Norte, nagpagawas karon og bag-ong travel og protocol guidelines pinaagi na sa pagpakanaog sa Executive Order number 015 series of 2020 ang General Luna o ang Order Prescribed Travel Guidelines and protocols in response to the opening of Siargao Airport and the open border policy of the province and for other purposes. Sumala pa sa maong executive order nga ang tanang inbound o returning o ang musulod o mubalik sa General Luna nga mga individual sama sa turista, locally stranded individuals, returning OFWs o APOR, dili na required nga magpailalom sa quarantine gawas kung wala kini mapakita nga RT-PCR o antigen negative result, ilabi na kung gikan kini sa gawas sa probinsya Surigao del Norte. Gawas kung wala sab kini mapakita nga barangay certification nga wala ka nakig-contact sa mga confirmed positive case in any level alang nasa inbound o returning individuals, lakip ang Siargao municipalities nga adunay confirmed local transmission. Nagawas kun usab asymptomatic confirmed COVID-19 positive ka for 14 days sa municipal isolation unit. Close contact sa confirmed COVID-19 positive for 14 days in the municipal quarantine facility. Samtang gawas kun usab symptomatic confirmed COVID-19 positive ka nga pagadalhon sa ospital. Sumala pa nga kung naalamang kay mapakita nga mga RT-PCR antigen nga negative result, mga barangay certifications nga wala ka nakig-contact sa mga COVID-19 positive o dili ka o asymptomatic ka, mga ka-Siargao, nga naka-quarantine o na kay close contact sa confirmed COVID-19 positive, mga ka-Siargao, dili ka kasulod sa General Luna, mga ka-Siargao. Kinahanglan nimo og negative results sa mga antigen o mga certifications nga gihanyag karon sa mga munisipalidad, mga ka-Siargao. Sumala pa sa mga outbound travel, ang mga gikan sa gawas sa probinsya Surigao del Norte o gawas usab sa General Luna within province of Surigao del Norte. Kung dinhilang ka sa Surigao del Norte gawas sa General Luna, mga ka-Siargao, ang kinahanglan lamang nimo i-health pass o valid ID with your negative result, ilabi na mga ka-Siargao. Kung gikan ka mo sa mga locally na mga naay local transmission, samtang outside province of Surigao del Norte gawas sa probinsya Surigao del Norte, kinahanglan nimo ng e-health pass o valid ID, medical certificate, travel authority o requirements nga required sa mga receiving LGU sama sa mga acceptance, mga hingana na mga acceptance letter o mga uban pa nga kinahanglanon sa mga nagkadaiyang LGUs, mga ka-Siargao, kung mupaingon kamo sa General Luna, mga ka-Siargao. Samtang
sumala pa usab nga ang LGU General Luna karon gi-require karon ang 5-day confirm booking ang mga kasyarga. Ingon nga consideration alang na sa reopening sa maong munisipalidad. Sumala pa nga kontrolon usab nila ang volume o kadaghanon sa mga musulod sa maong munisipalidad, ilabi na kung mag-abli na ang airport, mga kasyargaw. Ang barangay o accommodation management ang primary nga responsable sa estriktong monitoring o management sa tanang inbound o returning individuals. Ang mga concerned agencies o LGU personnel ang kaabag usab sa pagpaimplementar sa new normal protocols o monitoring. Nasairan, mga kasyargaw, nga ang maong executive order karon magsugod na karong umaabot nga Lunes, November 23, 2020, mga kasyargaw. Mao ka ng latest updates dito na sa General Luna. Ilabi na, mga kasyargaw, sa gipagawas karon nga bag-ong executive orders para na sa travel and protocols guidelines, mga kasyargaw, sa maong munisipalidad. Salamat. Good morning po. Good morning, Kuya G. Magandang umaga po. Good morning, Siargao. Good morning, maulan, Kuya G. O sa tanang taga-GL nga friends ko. Keep safe. Ika na cancel. Dwayne Rabuya. Salamat. Watching from Cantapoy, Malimuno, Surigao del Norte. Ika na kan Linlin. Baghukan. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. O sa mga taga-GL. O mga taga-Union, Siargao. Ika na kan Rose Solyoso. Salamat po. Kuya G, pakigreet nila Ante Tata, Ante Vanjing Roboca, Tonakaw family, og Ate Grace Morillo. Stay safe tanan. Thanks, Kuya G. Gika na kang Frelin Estella. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Og maradyaw na buntag sa tanang barangay Burawin, Buhing Kalipay sa San Isidro. Good morning, gika na kan Jeneline Saludes. Magandang umaga po. Good morning, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga, COVID-19 case number 14 sa Socorro naka-recover na. Malipayong gianunsyo karon sa Socorro nga ang COVID-19 case number 14 nga usa ka 26 years old nga lalaki naka-recover na, mga kasyargao, gikan sa pagkapositibo niini og karon naa na discharge, mga kasyargao. Nagpahigayon na kini karon og 7-day home isolation ingon nga post-discharge protocols o community reintegration process. Maong sa pagkakaroon, mga kasyargao, naa na lamang usa ka active case ang munisipalidad sa Socorro. Nasairan nga 15 o 15 cumulative case na ang naitala sa Socorro sugod pa sa kaylap sa COVID-19. Mas maayo, mga kasyargao, nga makontain gayod nato ang COVID-19 para dili na kita makatakod pa, dili na magtakod-takod pa o mukaylap pa sa usa ka munisipalidad. Daghang salamat. Good news kini alang na sa munisipalidad sa Socorro, mga kasyargao. Good morning po! Good morning! Good morning sa atong mga viewers. Salamat. Good morning! Gikan na kang Taiza Mia. Good morning, Siargao TV and Kuya G. Good morning sa mga taga Cagayan de Oro. Naakaron si Taiza Mia sa Cagayan de Oro. Nag-text siya, nag-message siya din hinakanato og siya pauli na, mga kasyargao, sa Surigao. Good morning, Kuya G. Paki-shout out sa mga workers sa Siargao Farmland Dapa. Happy Saturday po kaninyo tanan. Ika na kang Brenda Gorgonio. Good morning po. Good morning! Good morning kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga,
top most wanted person, sikop sa PNP Caraga. Usa na usab ka top most wanted person mga kasyargaw ang nasikop sa PNP Caraga panahon sa manhunt operation nga gipahigayon kagahapong adlaw alas 8:20 sa buntag. Naila ang nasikop nga si Jundel Idem Dayong, 26 years old ug residente sa Purok 4, Barangay Pangailan, IP Santiago, Agusan del Norte. Nasairan nga kasong rape ang giatubang sa maong suspetsyado in relation sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act o kini ang top most wanted person sa Santiago Municipal Police Station karon. Walay piyansa ang maong nasikop mga kasyargaw. Nasairan usab nga ang maong suspetsyado kini tungod na sa effort o nasikop kini tungod na sa effort karon sa personahe sa Regional Intelligence Division 13, Provincial Intelligence Branch sa Agusan del Norte ug Santiago Municipal Police Station. Mga ng latest updates dito na sa Agusan del Norte, ilabi na sa Caraga Region. Daghang salamat og maayo na kay mga most wanted karon ang mga nasikop sa atong mga kapulisan. Samtang 50,000 ka ektaryang luna ipang-apod-apod sa DAR ngadto na sa mga mag-uuma. Mukabat sa 50,000 ka ektaryang basakan ang ipang-apod-apod sa Department of Agrarian Reform kundar Caraga ngadto na sa mga mag-uumang makabenepisyo sa gilusad nilang programa karon nga support to parcelization of lands and individual titling mga kasyargaw. Kung program split gikan sa paglusad target sa ahensya nga matapos nila pagsiak-siak ang mga yuta og hingpit ng mahatagan og land title sa tuig 2024 ang mga mag-uuma. Dugang pa sa mga opisyal, ang ilang ahensya mao ang magdumala og mag-evaluate sa nasangpit nga programa aron masigurong madapat ang 24 billion pesos nga gigahing pondo alang niini kan sa gilon pagikan na sa World Bank. Kaabag nila sa pagpatuman sa maong programa ang Department of the Interior and Local Government Unit, ang Department of Environment and Natural Resources, National Commission on Indigenous People kun NCIP, Land Bank of the Philippines, Land Registration Authority ug National Economic and Development Authority kun NEDA mga kasyargaw. Good news kini para na sa atong mga kaigsuunang mag-uuma. Hulaton lamang nato kining nga mahuman ang ilang mga proseso para na mahatagan ang mahatagan og titulo ang mga mag-uuma sulod na dinhina sa rehiyon sa Caraga. Mga latest updates sa probinsya sa rehiyon sa Caraga mga kasyargaw. Good morning Kuya G, paki-shout out sa mga worker. Good morning, ilabi na sa atong mga laborer. Salamat po, magandang umaga. Good morning Sir G, amping kamong tanan. Did on sa Siargao. Salamat Sir G, daan sa pagbasa niyo sa messages ko. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin ang atong latest updates sa Caraga Region, ilabi na ang COVID-19. As of November 19, 2020, we have 53 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 5 cases from Agusan del Norte from municipalities of Tubay 2, Kitchara 1, Nasipit 1, RTR 1, 1 case from Tulosa, Cabadbaran City, 13 cases from Agusan del Sur from municipalities of San Francisco 6, Bunawan 5, Rosario 1, Talacugon 1, 13 cases from Surigao del Norte from municipalities of Placera 9, Dapa 2, Claver 1, Tubod 1, 2 cases from Surigao City, 1 case each from Barangays Balibayon and San Juan, 2 cases from Surigao del Sur, with 1 case each from municipalities of Cantilan and Tagbina.
17 cases from Butuan City, from Barangays Baan Kilometer 3, 4, Ambago 3, Libertad 3, Villacananga 2, 1 case each from Agusan Pequeño, Daguhoy, JP Rizal, Lapu-Lapu, and Tiniwisan. For classification of cases, we have recorded 34 local transmission cases, 15 with no travel history to an area with local transmission, and 4 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 33 cases are asymptomatic, 17 have mild, 2 severe, and 1 critical. For status of management, 51 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of November 19, 2020, we have recorded 2 COVID-19 related deaths. The first case is a 60-year-old male from Dapa, Surigao del Norte, hypertensive with heart failure, onset of cough on November 8, 2020, rushed to the hospital on November 14 but died hours later. The second case is a 73-year-old female from Cantilan, Surigao del Sur, hypertensive with heart and gastrointestinal problem, admitted on November 14 for shortness of breath, but died on November 15, 2020. As of November 19, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,403 confirmed cases, wherein 457 are active cases, 2,783 recoveries, and 163 deaths. Mao ka na mga kasyargaw, ang atong latest update sa COVID-19 din na sa atong Caraga region, mga kasyargaw. Atong nasairan nga ang Surigao del Norte, nadungaga na usab og 13 kabuok, mga kasyargaw. Sumala pa nga ang usa sa Claver, usa ka 49 years old nga lalaki, mga kasyargaw. O kini still admitted gihapon, mga kasyargaw, sa Surigao Medical Center, samtang mga kasyargaw positibo na kini sa COVID-19. Samtang ang 9 nga gikan sa Placer nga nagpositibo, mga kasyargaw, atong pagasayron. Ang case number 22 sa 76 years old nga lalaki, mga kasyargaw. No symptoms, ongoing monitoring and quarantine. Samtang ang 67 years old usab nga babae ang ikaduha, stable, ongoing monitoring and quarantine. O ang ikatulo, 82 years old nga babae usab, no symptoms, ongoing monitoring and quarantine. Samtang ang ikaupat, ang 64 years old nga lalaki, mga kasyargaw, no symptoms o ongoing monitoring and quarantine, mga kasyargaw. Samtang ang ikalima, 72 years old nga babae, no symptoms, ongoing monitoring and quarantine sa lungsod sa Placer, mga kasyargaw. Samtang ang ikaunom, ang 82 years old nga babae gihapon, no symptoms, ongoing monitoring and quarantine. Samtang ang ikapito, 58 years old nga babae, mga kasyargaw, no symptoms, ongoing monitoring and quarantine. Samtang ang ikawalo, 25 years old nga lalaki, mga kasyargaw, stable na ang kondisyon o ongoing ang monitoring, mga kasyargaw. Samtang 25 years old nga babae, mga kasyargaw, ang usa sa mga positibo o 21 years old, mga kasyargaw. Samtang sa Surigao City, mga kasyargaw, ato sa pagasayron ang nadugang kanila, mga kasyargaw, nga COVID-19 usa ka 43 years old nga lalaki, mga kasyargaw, ang nadugang sa maong COVID-19 positive, mga kasyargaw. Samtang ang sa dapa, mga kasyargaw, nga namatay, mao kadto gikan na sa report sa DOH og nadungagan usab ang dapa, mga kasyargaw, og duha nga COVID-19 positive. Ampo kita, mga kasyargaw, nga padayon ang recovery sa mga nagpositibo, mga kasyargaw, tungod na lisod gayod kung mawad-an kita og pamilya o kapamilya nga minahal nato gayod sa atong kinabuhi. Good morning po, magandang umaga.
Good morning kaninyong tanan. Good morning! Kasyargaw. Good morning, Kuya G. Amping tanan, mga Siargao no. Giga ng Eva Perucho. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shout out sa family ko. Diyan na sa Pilar, Siargao. See you soon. Pagmata na, Ariel Repeso. Kay Buntag na. Salamat, Kuya G. Keep safe, everyone. Good morning po. Good morning! Samtang sa laing bahin sa balita nato karong buntaga mga kasyargaw. Donasyon alang na sa typhoon victim padayon nga miabot sa Philippine Coast Guard. Nagpadayon mga kasyargaw ang pagdagsa sa mga donasyon nga nadawat karon sa Philippine Coast Guard gikan na sa mga pribadong individual nga gustong ipahatod ang tabang sa Cagayan Valley o Bicol Region. Maong nanawagan o nagpahibalo karon ang PCG nga abli ang ilang buhatan para na sa pagdawat sa mga donasyon sama sa pagkaon, tubig ug hygiene kits para na sa paspas usab og luwas kini nga maibiyahe paingon na sa apektadong mga komunidad. Sumala pa nga pagagamito ni ini ang mga barko, helicopter ug truck aron masiguro nga mahatod kini sa dali nga panahon mga kasyargaw. Mga ng latest updates nato dito na sa kauluhan ilabi na sa mga naigo sa bagyong Ulysses o ubad pang milabay nga bagyo mga kasyargaw. Samtang sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, kinigiyan lamang para na sa pagkabot nato sa success. Sa horoscope nga Aries, successful ang tanan nimong gibuhat. Enjoy ka sa bag-o nimong work, daghan ang imong opportunity aron malipay ka. Samtang sa Taurus, kinahanglan magpa-aura cleansing o orasyon meditation aron moabot ang solution sa mga problems nimo karon. Dunay serendipity effect sa pag-experience sa handurawan. Samtang sa Gemini, dili klaro ang imong handurawan sa imong life. Kulang ang imong happy experiences sa mga events. Samtang sa Cancer, mahuman ang imong project karon, serious-minded ka og daghan ang imong ma-achieve. Himuon nimo ang imong mga handurawan. Mao na mga kasyargaw ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napailayong upad sa mga musunod nga minuto din na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga mga kasyargao, PNP Chief Sinas gipanguluhan ang send-off ceremony sa unom ka truck of relief goods. Gipangunahan sa mga kadaguan sa kapulisan sa pagpangulo ni PNP Chief Police General Debold Sinas ang send-off ceremony sa unom ka truck sa relief goods nitong November 19, 2020 alang na sa mga nasalanta sa bagyo. Samala o sumala pa nga ang maong mga trucks mo paingon sa Region 3 og makig-join sa upat pa nga mga trucks maong napulo na kinitanan mga kasyargaw ilabi na sa mga pagadalhon sa probinsya sa Cagayan Valley. Sumala pa nga kini nga mga relief packs gikan sa nagadaiyang unit usab sa mga kapulisan, mga donasyon sa nagalain-laing individual o organisasyon og labi na usab sa atong gobyerno. Mga ng latest updates dito na sa kauluhan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga, sa Leo, ihatag ang extra attention sa imong work. Kinahanglan ang guidance sa psychic sa decision nga buhaton. Samtang sa Virgo, interesting ang meeting sa imong kauban sa work. Ang inyong team building ang magpa-increase o mag-multiply sa inyong mga bahandi. Samtang sa Libra, delightful ang imong dialogue sa imong love. Mahimo ninyo ang inyong handurawan aron maplano ang imong future. Samtang sa Scorpio, inspired ka aron ipadayon ang imong career karon. Ang imong handurawan sa negosyo mag-unfold
sa imong mga opportunities. Mao kana ang laing upat nato karon nga horoscope mga kasyargaw. Naapay laing upat sa mga mosunod nga minuto. Samtang mga kasyargaw, 66% sa mga Pilipino gustong magpabakuna. Sumala karon sa Social Weather Station's National Mobile Phone Survey nga gipahigayon niadtong September 17 to 20 nga 66% karon sa mga adult Filipino ang gusto nga matupukan o mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Giingon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga bisan pa gusto ni Pangulong Duterte nga mabakunahan ang tanang Pilipino apan hatagan gayud ni ini og prioridad ang mga kabos, indigents o mga vulnerable sectors. Nasairan karon nga posible na nga ma-deliver sa Pfizer ang bakuna later sa December hangtod na sa January. Ato nga nasairan usab nga ang gihimo karon nga bakuna sa Pfizer anaa sa 95% ang effectivity mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, age restriction sa mga lugar nga gipailolom sa MGCQ posibleng wag tangon na. Posible na nga wag tangon sa mga lokal nga panggamhanan nga anaa sa ilalom sa Modified General Community Quarantine ang age restrictions para na sa mga turista o katawhan nga edad 15 paubos o 65 years old pasaka. Apan, sumala sa gipagawas karon nga resolusyon sa IATF nga kinahanglan ikonsulta asa sa mga LGUs kini ngadto na sa Department of Tourism DOH o DILG. Mga na ang latest updates dito na usab sa kauluhan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong horoscope sa Sagittarius dunay ma-experiences nga social difficult friend short ang inyong temper dali siyang maglagot kanimo. Lucky numbers wala mga kasyargaw, walay lucky color. Samtang sa Capricorn, pulido ka sa imong work, daghang job order ang himuon, mag-regular ang tithling sa imong source, sa imong knowledge. Samtang sa Aquarius, good luck ang imong effect sa paghatag og attention sa imong love. Samtang sa Pisces, extra quality time ang kinahanglan sa kaugalingon, ayaw pagbalikas aron ma-experience usually ang mga good events sa life. Good morning mga kasyargaw, ang atong mga horoscope karong buntaga. Sana nakahatag kini og giya kaninyo para na sa success mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pa-shout out sa ako kauban ako ng mga katrabaho diri na sa SY3 sa Nancy Josel na nagluto SY3 lagi sa Nancy Josel nga nagluto gikan na kan Gilbert Elodo Bautista. Pasensya na mga kasyargaw, hayap-hayap na. Good morning usab Kuya G, still watching Siargao News TV, Bravo Beach Resort, gikan na sa mga SG Guard, gikan na kan Sir June Pakana. Salamat Sir June Pakana o sa taga Bravo Beach Resort. Salamat, magandang umaga po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa sports, Donaire versus Rodriguez, dayon na. Nakatakda ng makigbangi sa boxing court si 4 Division Champion Nonito Donaire. Batok na kang IBF Bantamweight Champion Emmanuel Rodriguez sa Puerto Rico sa December 16. Sumala sa The Filipino Plan nga nagmugna sila og bag-ong game plan karon tungod na sa usa ka kusog nga kaaway karon sa ring
si Rodriguez og dili kakumpiyansahan sa pagkakaroon ana sa Las Vegas si Donaire aron na sa pagtraining. Mahinumdumangan makabangi untana ni Donaire si Nordin Ubay para na sa EBC Bantamweight apan napospon lamang kini tungod na sa pagpositibo ni ini sa COVID-19. Mao kanang latest updates karon sa sports mga kasyargaw. Samtang atong pagasayron karon mga kasyargaw ang atong Surigao del Norte COVID-19 monitoring report. Ananay 199 suspected cases, 130 probable cases, 1,968 nga persons under monitoring, samtang 22,131 na ang nakahuman sa pag-quarantine, 725 mga kasyargaw ang positibo sa rapid antibody test, 569 na ang confirmed cases, 450 ang naka-recover, samtang 49 na mga kasyargaw ang nangamatay sa COVID-19 sa probinsya Surigao del Norte. Mao na ang latest updates nato sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring. Samtang ang update nato sa COVID-19 sa nasod Pilipinas. Adunay nadugang nga 1,639 sulod lamang sa 24 oras gikan na sa Department of Health mga kasyargaw. Additional COVID-19 case kini as of 4 PM kagahapong adlaw maong miabot na sa 415,067 ang total cases, 31,805 niini ang active cases. Samtang mga kasyargaw miabot na sa kinatibuk ang 375,237 ang naka-recover og 8,025 na ang nangamatay tungod na sa COVID-19 mga kasyargaw. Mao kanang latest updates nato mga kasyargaw sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Good morning kang Anilin Nogalo. Good morning Kuya G. O sa mga Kasyargaw TV, pa-shoutout Kuya G sa ako mga kalumunan sa Pilar, sa Solyoso and Nogalo family. O sa ako mga kaiban sa trabaho sa TH-PAL, sa Mepeo Section Technical Department. Kay Sir Rufino, Sir Joventino, Sir Lolito, Sir Soco, Sir Leonardo, Sir Angelo, Sir Silviano o Sir Florino og sa amo bisor nga si Sir Pablito og Sir Jonas Kindo og sa amo maabtik nga makugihon nga section manager nga si Sir Alex Canono. Thank you Kuya G. Keep safe everyone. Shout out po kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning Siargao TV. Good morning sa tanang taga Santa Cruz. Labi na sa akong mga kapamilya. Stay safe tang tanan gikan na kang Maria Len Aho. Good morning po. Good morning. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, 34 days na lang Pasko na. days na lang mga kasyargaw, usa ka bulan upat ka adlaw ang atong gihulat karon. Adeser ang Kapaskuhan, ang pagsaulog sa natawhang sa pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo, December 25. Unsa may inyong mga handa? Unsay inyong mga plano? Siyempre, ang Pilipino magpadayon sa pagselebrar sa Kapaskuhan. Walay makapugong, walay COVID-19, walay mga katalagman. Kay ang Ginoo man ang sentro sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Ampo-ampo lamang kita mga kasyargaw nga mawala na ang COVID-19. Good morning po kaninyong tanan. Merry Christmas. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Magandang umaga. Happy viewers. Good morning. Good morning sa tanan. Salamat sa mga viewers nato karon, ang mga nag-standby sa atong live stream karon. Salamat po. Thank you very much mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw. Good morning. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News
para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita sulod sa probinsya Surigao del Norte, isla sa Siargao rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Saturday po kaninyong tanan. Salamat.